RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jaime, 46 anyos, Minyo. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Nagbadaan ako ninyo pag 2023. Apasumpay na lang kining akong pagsuwat karon. Bahin kini sa yuta nga among naprinda sa akong igsuon o gusto namong lukaton. Apan dili na niya ipalukat. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ngan lukaton man ninyo nga inyo naman ning gibaligya namong yuta, Jaime. Wagi ko mahinumdum nga akong gibaligya nimo ang among yuta, Jerome. Prinda ray sabot nato. Apan wa man ninyo malukat sa tong sabot nga inyong lukaton. Mao narimate na ninyo taa. Malmo isa ka Jerome eh. Pila ro pagkaprinda namon ini? 20 mil ra. Ug pila nagay kantidad na ninyo taa karon? O sa una man sa nang presyo ha? Unsa ba katong tuiga? Pero 20 mil sa 2.3 hectares. Ha? Di na sana magkatarunganon, Jerome. Jerome, igsuon ta. Dili ko ni mo agrabiaduhon og sama nini. Ha? Kaya mo ko mahinumdum nga nagpirma kog deed of sale din ng yuta. Pag matuod, nga ako ning gibaligya. Doon na natin kasulatan nga naprinda ni. Ikaw ang pagbatulog kay Ikog. Kay 2005 bago rin ninyong giprinda na ako. Unya karon, inyo ng lukaton? Wa ka malipong? Di gahapon na nimo pwedeng maanggon yuta. Kay wa kay deed of sale, ana. Doon ako'y deed of sale. Sa? Pakita ko na ko. Doon na lagi ko'y deed of sale. Kaya ako ba yung nagbuhis ng yuta hangtod karon? Sa? Onya, doon na siya gipakita. Wa. Oh, wa man di ay. Kay, wala lagi ko makahinumdum nga nakapirma kog deed of sale. Anong yuta? Wa pa sana ako mabaligya. Mao gyud. Mainumdum sa dunta ko. Kung nabaligya gyud na ng yuta. Sa barangay may maghusay. Ha?
Gipalit ko na lagi ninyo taakap sa kuwik suon. Wala gid Jerome. Prenda ang atong sabot. Jerome, gipalit magkani mo ang yuta ni Jaime. Saban, may deed of sale ka ba? Kuan kap? Karang, akap, narimati na nang yung taakap. So ako na na. Basta na kay, na ako'y dead of sale na. Ipakita gani. Ay, kapila na ako ng husay ninyo, Jaime, Jerome. Wagin mo mahusay. I-endorse lang tamo sa dar, aron, at maghusay dito. Kapila ni may maghusay sa akong igsuon sa barangay. Apan, wag gibi mahusay. Mao nga gi-endorse na lang kami sa kapitan sa DAR. Ugo niya, Asa man ang deed of sale ani yuta ako na ako'y didob sila na ma'am. Gikan sa kong gipalitan na ng yutaan niya itong 2004. O nabaligya ni mo si mo igsuon? O dili gid baligya ma'am, perindara. Pero, remati na, ma'am. May deed of sale ka, sir. Ma'am. Hain man. Wala gina siya ikapakita ma'am. Kay wa ko na ibaligya ng yutaan lagi. Perindara. O mo ganing akong lukaton. Di man niya ipalukat. Kanang, sir, di ni imong yuta. Naprinda lang sa tag-iya nimo. O karon kay iya mang lukaton. Wa kay mahimo ani, sir. Kay wa ka manggoy ikapakita nga deed of sale. Og siya na aman gikan gipalitan ini. Maong iya pagyapon ni yuta. Sukot na lang nga iya ning lukaton. Ipaokay na akong deed of sale sa OCC, ma'am. Jerome. Ay, pastila ninyo, Jaime. Nagdako gyud ang inyong lalis ni Jerome anang imong yuta. Lagit ya. Iya pa magundak ko na. Nga umagin ta siya ikapakita nga deed of sale. Matod sa tagadar, nga limpyo o guway sami mong kuno nga mong titulo. Wa pa'y record nga nakaagi kinigbaligya. Pero namong baya to ay, nga kung maukayan kuno nila ang deed of sale, pabayron kuno mo 1 million. Ha? Para saan sa mantya? Bayad kuno sa inyong pagpakauaw nila. Unsa? O kung dili kuno mo makabayad, ipapriso mo nilang tibuok pamilya. Sa? Nahadlok mi nga magpabuhat sila og deed of sale og sundugon lang ang among mga pirma. Basin og mga priso mi. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang naa sa titulo sa akong yuta 2.3 hectares og wa makuhai. Ligon makining ebidensya nga wa gyud mabaligyai ang akong yuta kay wa man kini maibani. Ikaduhang pangutana. Naprinda ni nako sa akong igsuon. Ingon niya nga naa kuno siya deed of sale nga wa magiko kapirma ana. Pwede ba na niyang pabuhat-buhatan og deed of sale og sundugon lang ang among mga pirma? Ikatulo pangutana. Ingon sa ko igsuon nga kung makakuha kuno sila og deed of sale, magpabayad kuno sila namo og 1 million. Bayad sa pagpakaawaw og ipapriso mi kung dili mi makabayad. Makabayad ba mi nga wa man na sa among kasabutan? Ikaw pa to katapusan. Unsa may among buhaton aron mahusay mi sa akong igsuon, bahin nining akong yuta nga naprindak ko lang niya og 20,000 nga may gidakon og 2.3 hectares. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jaime. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karon ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Bahalag nagpagaw-pagaw ta guys. Padayon gihapon ta sa to ang programa, padayon ta maghatag og tambag ug tubag sa inyong mga
pangutana, no? Anything nga legal, mga personal nga mga pangutana, mga problema. Of course, Attorney Elaine ang mutubag ana para ninyo. Busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, way mga nangasakit din ha nga classmate nako. Lain kayong panahon karon guys, mao na magmatngon gyud ta, magamping ta, keep healthy, drink lots of water kay murag nataptan ta sa light gamay no. Unang medyo pagaw-pagaw atong tingog pero padayon lang gyapon ta no. Big shout out and a big thank you sa tanan mga likers ug followers nato sa ato ang programa. No, thank you kayo sa mga mo-post sa ilahang mga messages ug mga greetings nato. Nabasa na nako tanan no. Ato lang yan nang basahon ang katong mga nang like, mga ning comment sa ato ang Facebook, no? Kang Bani Arcangel, also kang Flora Maranyo, thank you kaayo for your comments, for your love, and for your like sa ato ang programa. Ato sang i-greet, no, si Mika K. Rojo, ang ato ang mga suking tigpaminaw all over the world nga naminaw nato sa mga nagkalain-lain nilang panimalay o mga naas opisina, naas bangko, mga nag-drive sa ilahang mga sakyanan. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Kang Johnny Piscos, thank you kaayo. Letter sender karong adlaw si Jaime, di niya ipasulti kung taga-asa siya pero minyo siya. Siya una kuno pagka 2023. Agoy, suking tigpaminaw, suking letter sender pag nato si Jaime. Nasumpay na lang kuno ning iyang pagsuwat karon kay naaman to sila yuta. Unya na prenda ning ayuta sa iyang igsuon, unya gusto na nilang lukaton. Unya, actually, naglisod na ni silag lukat kay murag. Ang katupong ilang giprendahan, murag di pod cooperative, no? Unya, so, unang pangutana. Ang naa sa titulo sa akong yuta, 2.3 hectares pag yun. O wala makuhae. Ligon ba kuno ng ebidensya nga wala gyud mabaligya ang iyahang yuta kay wa man kuno maibani. Of course, no? If you want, ang kanang title nimo, imo manggod ng kopya. Kihanglan ta mukuha tag-updated na copy or sitwasyon sa title adto ta sa Register of Deeds and get a certified true copy sa titulo mismo para makita nimo kung didto sa Register of Deeds nabaligya ba, nabay annotation, nahilabtan ba, ug unsa na dinha. Ug exactly the same ang certified true copy. Way mga gi-annotate sa likod, way mga suwat-suwat, parihara sa imong copy sa imong titulo, limpyo pa na, intact pa na imong title, ha? Ikaduhang pangutana, naprinda ni nako sa ako ang igsuon. Ingon niya nga naan ako no siya deed of sale, nga wala man jud ko kapirma ana. Pwede ba niyang pabuhat-buhatan og deed of sale? Ug sundugan ng among pirma? Okay. Ato sang i-discuss kung unsa gyud ang proseso sa pagbaligya og yuta masking dapirinda. Ang kanang pagprinda na tugyuta, wa na nagpasabot nga nahimo ng tag-iya ang atong giprindahan maski pag wa ta kabayad, dili na automatic na anay proseso, na anay procedure nga gitawag og foreclosure. Ug wala ni agi og foreclosure proceedings ang katong paningil niya unya wa ka kabayad sa utang, nagpabilin kang tag-iya sa yuta. Kung mobaligya ta, ang balaod nag-ingon nga dapat ang nibaligya na ay katungod nga mobaligya. Unsa may katungod sa pagbaligya, dapat ikay tag-iya or ang tag-iya ning authorize nimo pinaagi sa dokumentong gitawag natong special power of attorney unya nga gi-authorize ka nga mobaligya for and in his behalf. Pero ang proceeds, ang abot sa halin, ihatag niya nimo, no? Now, wa man ka mo perma, meaning to say, dili kay personal ni baligya. Wa kay authorization nga gihatag sa imong igsuon para ibaligya siya. Therefore, any sale, ang posibleng natong mahuna-hunaan is nagpiki siya og mga dokumento or nang forge imong pirma or nagmugna-mugnag dokumento, illegal na siya. Dili valid ang iyahang pagbaligya sa katong portion sa yuta.
Ikatulong pangutana, ingon sa akong igsuon, nga kung makakuha ko no siya og deed of sale, magpabayad ko no siya og 1 million. Bayad sa kapag pakauwaw, ug ipapriso mi, ug dili mi makabayad. Makabayad ba mi nga wa man mi kasabutan nga nung kamo may mubayad. Ang imong bayran, ang imong utang, kay naprinda man na, di man na maprinda gway utang, kato imong bayran. Pero kung napakauwawan man gani siya, kinsa nang imong saing na siya, imo nang sa. Ngano man, wa may nagsulti nimong ibaligya na, di man nimo yuta, nga nimo man nang ibaligya, ngano nagmugna-mugna man ka, no? So ayaw ko kahadlok kay, wa man mo'y sayop nga gibuhat. Siya mo'y na mga daghang sipyat nga pwede pa gani ninyo makiha, mapakauwawan gud siya, kung di siya mo angkon ug musulti sa tinuod, kung nabaligya ba na niyagwa ang katong imong yuta, no? Ang portion, ana. Katapusang pangutana, unsa may among buhaton. Aron mahusay mis akong igsuon, bahin ining akong yuta, nga naprinda ko lang og 20,000 nga may gidakon na 2.3 hectares. Kay di man sad siguro makatarunganon ng presyuha. Adi yun, tinuod. Bayri na lang ng imong utang. 20,000 naman na, imagine na, imong i-give up ang imong 2.3 hectares tungod lang kay wa kakabayad og 20,000. Husaya na ang imong utang nga 20 million. No, ang ako sa ding pangutana usa pa ta mo tapos aning atong programa sa inyong kasabutan nga nangutang ka og imong gigarantiya giprindang imong yuta, sakto inyong dokumento. Ang dokumentong gitawag ana loan agreement o real estate mortgage. Kay kung wa na kanang duha ka dokumento unya kana ra bang real estate mortgage i-annotate na nato sa titulo ug wala na ninyo buhata, wa mo anang dokumento ha, dili na niya mapalit or maembargo ang imong yuta. Kay di man valid ang proseso sa paggarantiya, no? Or ang pagprinda sa yuta. Why problema sa utang? Masukot ka, mapaningil gyud ka, maski pag way kasulatan kay utang man na. Pero mas stricto man tag requirements kanang anang mga prinda labi na sa yuta. Kinahanglan sakto ang dokumento, sakto ang proseso. Magpirma og real estate mortgage, notaryuhan, ipa-annotate didto sa Register of Deeds nga kaning yuta na prinda ni. Okay? Ug wa na nabuhat, then bayre para mahuman ang problema, bayre ang 20,000 pesos nga utang, i-check dito sa Register of Deeds, no? Pagkuhag certified true copy para ma-check na to og intact pa ba ng imong yuta or dili, unya husaya og tarong ang imong igsuon. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulunganon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.